and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Waki! Tuki! Sige mga guys and pips, salamat inyo ha. Matsalam. Guys and pips, mo na itong tawganay ninyo ha. Okay? Dok, imo. Okay. Mabang kay originality, Imok! Oh. Hala. Wala, si Kuwan pa daw. O sa'y problema nimo ng Isabel? Ay, ikaw ba? Sunod-sunod magkas vlog ni Paeng. Wa man kay originality. Kinsay way originality nang? Ha? Kinsay sunod-sunod sa vlog ni Paeng? Boboy, ako na ni. Di pwede kuya. Ako na ini. Mangisod ko ini. Away na. Nga nung maingo man ni silang sabil, nga sunod-sunod ka ha? Si Paeng na magaling nagsunod-sunod, kaya mas nakauna ko kag-vlog kuya kiniya. Ay, bitaw. Nakauna bitaw ni si Imok. Pero dili ang pagpanambal iyang gi-vlog. Si Paeng mao'y nakauna sa pag-vlog sa pagpanambal. Mauna. Kaning nang. Oh, Di oh. naman tingali na kinahanglan pangahimuan og isyo. O gano'n dili man kuno nga, wa man kay originality. Nang, Ha? nang, excuse Oh. me ha. Ayaw na lang anang originality nang ha. Kaya pakauwaw mo anak. Mauna ra mo kaigo anak. Kung mag-vlog mo na, pag-vlog mo nga way magbuot ninyo. Kami nag-vlog man mi. Pasag di mi. Ayaw pagbuot na mo. Ayahay lang ko tag-vlog. Sumago ng uban diha nang. Kada ka nag-vloga, kung saan ko paghimo og bananakik. Wa ba ni claim og originality? Kada ka nag-vlog anang manghatag sa mga taga-bukid kanang maglakaw sa kasada, papilion sa duwaan o kaldero nga naay gipatapot nga kwarta. O unsa pa ng uban diha. Pero okay gyud sila. Wa gyud nangangkon og originality. Iyahay ra diskarte. Unsa man kana way? Ha? Bitaw! Bitaw! Oy. Ang kahilabtanon na lang yun ni mo sa bel. Ikaw may hilabtanon, kini apil ka bisag wa kay labot. Hala no. Ah. Ay, kay makalagot man ka be. Manghilabot makatawa wa manghilabot ni mo. Unya ikaw be, naghilabot man ka na ko ron. Di madrong lanti ka, oy! Kay sobra nakakamakadaog-daog ni Dok Imok nga. Wa ba na manghilabot ni mo? Ayaw sa paghilabot na ako, kay wa kay labot nga nagapil-apil raman ka diha. Bogo ka man da Isabel! Ikay bogo, kay ikay dili makasabot. Kadiyot, time out ay. Kamo na may hinoy nag-away na Baya, no? Hilas kay kang babayhana ka, mura ka gwapa, nagsiga malangani ng imong ilong. Ala, naunsa man eh. Sige lang nagsiga ang akong ilong kay Bright man. Oy, kahila sa bright, Asa man kuno dapita imong ka bright, ha? Asa dapita? Be, asa dapita? Sige, Ha? bebe, Be. pagitaan lang. Be. Basta kay Bright ko, di ko parehas ni mo. Wala. Dili, ay, ha? Pagitaon Ibo ako, yung ha? na. Natuo ka magpalupit ko ni mo. Wala. Labi ay. Hala, kagubot ko di ay. Kubuta lagi. Di ba yun maminaw ang duha? Daggan ako nagtabang para mag-ukang sila. Unya, nangabunog sila. Kaayo. May mga samad pa kinarasan. Mura lagi mga iring nga nagbugno lagi. Nakakita bitaw ko sa video. Namasay nag-video o ni-post. Aw. Nawawa noon sa Paeng kay iya mang mama. Okay ratos ng urang. Kay daga mo tong guwang. Way anak nga mawawan. Pero, sa gitong ng sapil, uy, kasi pangit ka ang nanguna. Aw, siya gyud. Ang kuyaw, anak, kung barangon ni Paing sinang urang. Ha? Lawgawa gini mo boy. Adi man ako kuya. Si Bia man ang nisulti ana. Aw kung dunay mahitabo ni ng urang, sila gyud mapasanginlan. Kunya ma. Okay ra ka nga ikay pasanginlan. Ikaw maging pasanginlan kay ikaw may katapusan niyang kaaway. Bahala na. Dili bitaw na dawaton sa husgado ang barang. Sige. Unsa imong gusto nga akong buhatonin ng urang ma? Pasukaha og angkla. Lagi kuya. Mga tulod ko no kaangkla ang gisuka ni ng urang. Gabi yun sa kabagsok ng angkla no. Lisura pagkabaranga eh. Luya na gud kayo sinang urang kuya.
Gida magay sa ospital. Ambot bakag. Nakaabot pa kahataon to. Tinuod bitaw eh. Ang klagid ang isukan ni ng orang? Lagi uro. Tulo ka buok angkla. Kuyawa ka. Oh, boy, maadto ta. Mananaw ta. Sige kuya. Tanaw ta. Daghan ng tao lagi. Daghan ang nananaw sa mga angkla nga gisukan nilang urang. Grabe, ano? Grabe ang istoryahan, no? Uy, si Bia kuya. Bia, Imok! Baboy! Nasa lagi mo? Oh. Gikan ko sa ospital, uy. Nakuyog man ko pagda nila ni ng oras sa ospital kay nagkasugat man mi. unya, kumusta man si ng orang? Bitaw, kumusta man siya? Ay, abot, uy, matabang pa baka doon, no? Hala, uy, grabe man siya. Grabe man ang yung gisuka pag abot sa ospital. Nisukan siya angkla dito? Dili ang kayang gisuka dito. Barko! Unsa? Binuha man siya na imo, Bia, eh. Mao yun. Na, tinuod lagi. Dito gyud ko. Nakakita gyud ko. Sure, uy. Lagi. Lugawas ha? Tinuod yun lagi ng barang sa? Ang mga doktor lagi, dili man gyud mo tuo, ana. Oh. Na, nituo dito eh. Sila man gyud mismo nakakita. Na nagpatawag gyud gani dayon to sila. Ha? Ug mananambal? Dili. Unsa na lagi patawag? Coast Guard. Bisit ba ya, oy? Bisit! Nakakwarta naman hinuog maayo si Orang og nabuhi pagyud. Instant milyonarya naman hinuon kay foreigner pagyud nga kumpanya ang nipalit sa barko. Bitaw Bisit. sa. Talagawa. Time pa. Nganong nagsuka man sa barko nga ang klara man to'y akong giingon nimo? Ha? Ako an kanang bisan usaom na kog click sa angkla magod. Mo apil magid og gawas ang barko ma. Nga na ba yan ang sa internet? Unsa gani related sa imong i-click? Mo apil sa naggawas? Ay nayabag naman ni oy. Nadato naman og ahatang atong gibarang. Pila gani to'y pagkahalin sa barko paing? $200 million, kuya! Usap para! $200 million, $200 million, dollars yun! Awa, grabe ka na ko! Gawa, no? Kalit magkadunya si ng orang? Oh, ano katawa mga? Nakayang lang ko ng sabil, ha? Oh. Unsa kayang gibati ka ron, no? Makalma lang. Buhi ko paing, buhi ko! Asa naman sa lagi ka? Atoon ako sa orang, mangayo kog bahin. Gikan ko dato ang iyang kadato karon. Kung dili patungod nato, dili sila makadawat og ingon anak kada kong grasya. Sumuang kung kang ato sa gibarang, ha? Oh, Mapriso ta na, uy! og nano mapriso man ta? Hapit mo siya mamatay tungod adto. Oh. Kung maningil ka niya, pwede ta niyang makiha. Dali ginawa man ang gipatukod nga simbahan ni ng orang. Kay paspas man ang pagtatrabaho. Lipay ng mga taga dinhi kay di na moadto sa syudad para musimba. Medyo ko imagine ba sa kalagot lagi bati nilang sabil ka ron ba? Liman ka? Nga sa usa lang ka pamilyo. Nahimo ng milyonarya sinang urang. Tungod lang sa ilang away. Ug, time pa, di lang milyonarya. Kay dollars man, bilyon yun na, bilyonaryo. Bilyonarya. Wasan magkahunahon naghatag og balato sinang urang nilang sabil, no? Dagkami taong nangutaw na niya, ana. Pero di mo gikuno siya mohatag og balato ni ng sabil. Kay hapit gid baya kuno siya namatay. Liman ka nagsuka siya, tulo ka angkla ug usa ka barko. Na mausad oy. Swerte na kay siya nga naluwas pa siya. Bitaw sa? Ito. Ikaw hinuon imok. Nagplano sinang orang nga balatuhan ka. Ha? Oh, kay ikaw mo kuno hinungdan sa tanan. Kung wa kuno siya mo dapig nimo, di man sila magkaaway ni ng sabil. Da pa man? Lagi! Kadungog yung ko magsulti ni Ana.
Nabisi pa lang tingali to siya. Pero ingon gyud siya, uy, muani gyud sa nimo para balatuhan ka. Day, Yahoy, ano mo kuya, oy? Katong hitabua, mao gyud to'y perfect example sa blessing in disguise. Mao yun. Mayo! Na, Oh, Mayo! sinang sabil. wala. Unsa naman sa kayang tuyo? Ngano niya naman siya ni siya? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!